na gyud ka, kawata na ka, ipapriso ta gyud ka. Kani. Murag way taho diri sa kalubihan ba, daghan na ra ba kay bunga oh. Kakwarta jud ko ani dagana ni. Dara. Hait kini akong sundang. Bisag daghag taya pero hait ni nga sundang. Murag wa gitaw ron ba. Ha! Impatso gini kalubihan harbison gid ako ni kay daghan na kay bunga, pila na ni kabuan diri gikan pag-anhi nako atong una. Daghan na ni bunga. Unya ang tag-iya. Tuwa mi abroad. Impatso ni mga kalubihanan ni. Pero adto ko sa ubos magsugod. Tanaw na before we attack. Surveillance area. Sakto ka to. Pero sige. Ako ni sugdan dito sa ubos. Lion ako ning kada punuan og pila gid ka buok ang makuha nga bunga kay ang lubi karon piting mahala. Ang kupras pa imo 70 ang kilo. Makakuha lang kog 3 kilos. Nana ko si Timil. Nga wa ko maghago, dili akong tuwad. Muadto sa ako sa akong kalubihan kay murag tulo na to ka bulan gikan sa akong pagkupras, daghan-daghan ako siguro og bunga ron ba. Muadto ko kay manguha ko kog butong, daghan na siguro butong ron ba. Gamitan ato ning camouflage kay basig ni tao di unahan para di ta masakpan. Ha, dire ko. Suog ko dire. Murag to itaw sa unahan. Kinsa ka to? Pero dili siguro to tag-iya kay ang ulahin akong nahibawan ang tag-iya. Tuwa sa abroad. Di ba ka to iro? Basig iro siguro kanang gukod og halo. Pero di lang ko kumpiyansa kay basig mo na ning tag-iya. Mingaw kayong klubihan. Kadto og dili to tao, iro gito. Og di mo to iro, basig unggoy. Way problema. Akin ako diri. Uy hala. Nganong daghan man kay ni kinuprasan ni diri akong kalubihan nga bag-o ra man ni kuprasa tong mga ningagi pero daghan man pong kinuhaan. Binuang kadaghan na ba kawatan di diri ah. Sawa ning style, di ko kabaw na sa kong gasto ning kalubihan ako. Na, sa unahan ba ako gining hapan kung kinsa ningawat gyud diri ah. What? Ari ko sa unahan. Diri ra ko maghapa-hapa. Diri kay para masakpan gid ako ning kawatan. Di ako gyud di gyud ko magduha-duha pa piso ani niya kung akong masakpan siya. Aha, diri ako magtago ko aning lukay. Ito sinday manaka na pud siya karon diri ah. Ako gining hapan siya hantod masakpan ako siya. Kani. Kani nga lubi kay kay bunga. Sure ball gini. Ato sakpon ko ni ron. Ha, kani. Unsa pa gihuwat? Atak! Ayaw, di ma. Mo ni mga galawan og lupin. Sakpon ko ni lubi. Uy. Hala, buto, murag mao na gid ang kawatan ba. Nanguha na pud ron masakpan na nako ni ron. Tuo na unahan di. Di na nakasaka na gid ko. Ato na ko nis ubos taguan. Dito na ko tapukon tanan. Mo na ning ikaduha nga punuan nga ako sa kaon. Daghan-daghan po ning bunga. Yeah. Tuara, karon. Sakpa na gyud ka. Karon ka. Aha! Sakpa na gyud ka, kawata na ka, ipapriso ta gyud ka. Sakpan, sakpan, dili magbakurat. Unyag mataga ko dire. Ikaw may mubayad. Magtarong ka ha.